Mateo Kapitulo 14. Niadtong panahona si Herodes nga tetrarka nakadungog sa kabantog ni Hesus og nag-ingon sa iyang mga sulugoon. Kini mao si Juan nga Bautista. Siya nabanhaw gikan sa mga minatay og tungod niini kanang mga gamhanang katingalahan nabuhat niya. Tungod kay gipadakop ni Herodes si Juan, gipagapos niya o gipasulod sa bilangguan. Tungod kang Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nag-ingon kaniya, dili uyon sa balaod ang pagbaton mo kaniya, og buot niyang patyon siya. Apan nahadlok si Herodes sa katawhan kay ilang gipakamanalagna si Juan. Apan sa pag-abot sa adlaw nga natawhan ni Herodes, ang anak nga babaye ni Herodias misayaw sa taliwala sa mga